Daghang miingon nga si San Mateo nga gitawag sa Ginoong Hesukristo gikan sa pagkakobrador sa buhis ngadto sa iyang pagkaapostol, mao ang nagsulat sa unang ebanghelyo sa bag-ong kasabutan. Pero naapoy kaingon nga pipila nila nga dili lahi kuno ang author sa first gospel nga si Mateo. No, dili ni mao katong tax collector nga gitawag sa Ginoo. Lahi kuno. Diha po'y mga asoy nga San Mateo niadto Ethiopia og namatay didto sa kining bangkaw o sa samad, no? Sa samad sa bangkaw. Napoy account o asoy nga natural death ra ang gikamatyan, no, ni San Mateo. Apan kung mabasa ta sa gisulat ni San Mateo, whether he was the tax collector or not, ang iyang asoy gayud may tungod sa Ginoo Hesukristo nga iyang gisangyaw ngadto sa mga hintil nga mao ni ang Mesiyas nga gipaabot sa tanan nga muluwas sa katawhan gikan sa mga sala. O kini hangtod gayud sa iyaha batang katapusang tudling sa ebanghelyo ni San Mateo, kay ningon man siya sa katapusang tudling kapitulo 28, no, bersikulo 16 ngadto sa 18, nga nagsangyaw siya ngadto sa iyang mga tinun-an, pero naagyoy mga tao nga nagmadudahon o wa niya kini panumbalinga kung dili iya lang yung gisulat. Ang Ginoo nagsulti ngadto sa iyang mga apostoles nga panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug hinumdumi kini ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So niya na mo na iyang katapusang bahin sa ebanghelyo ni San Mateo. Niya na maka pamalandong ta nga si San Mateo kung unsa man ang iyang kagikan ug unsa man ang iyang gikamatyan, nagpaila gayud sa Ginoo nga nag-auhag sa tanan nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug kini gituman sa simbahan. Kay sugo sa Ginoo kini. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug pahinumduman ta nga niining bunyag ang saad sa Ginoo nga muuban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na nga sa ato ang inahang Santa Iglesia, muhupot gayud kita nga kining bunyag nga usa ka sakramento, sa kasakramento sugo sa Ginoo, dili lang sa mga kadakuan sa simbahan ug labi na dili lang sa pari. Kay diha sa bunyag, no, iyang panaad nga magauban siya hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na nga gibunyagan ta sa bata pa ta. Pero na napoy uban nga gibunyagan pud dako na
no, gikan sa sala o gikan ba sa laing reliyon nakabig sa pagtuo. Umaw kini ang buhat usab ni San Mateo. O gani na magani ikapanaway na sa gani uban karon mingo nga sukat pa man ni sa una po sa panahon ni San Agustin sa ikaupat nga siglo nga siya man ang nag-ingon nga kinahanglan sa bata pabunyagan, infant baptism. Pero dako man gyud ning lali sa una kanabang bunyag sa bata pa, no? Na may ingon nga bunyagi na sa kuan pa sa kanang bata pa. Pero napoy may nga ayaw kinahanglan siya gud mismo inigdako na niya. Kay mao man ning ingon nga ba nga kanang mas maayo pa ning nabunyagan nga dako na kay lig-on gyud sa iyahang pagtuong Katoliko. Nga mayon gyud nga ako gyud ning pakamatyan ning akong pagkabinunyagan. No, ako gyud ning pakamatyan. Ngaloy man kay lagi iya yung kaugalingon nga kasinatian nga siya nakabig o gilabi na hugot nga misalig sa Ginoo. Namay yung nga sulob-sulob lang binunyagan o gani yung nga nabunyagan apay picture nga mao ni nga pizza sa ako ang bunyago, no? Pero di ay wala musakit, sakripisyo o mubarog sa pagtuo. Mao kining gipadayag sa ni San Mateo mga igsuon. Bisan kung sa ikasulti sa uban o sa pipila mahitungod kaniya sa iyang sinugdanan o sa iyang kamatayon, iyag yung gihuptan ng iyang pagkakabig sa pagtuo, ang iyang pagkabinunyagan, no? Nga mi sakit, mi sakripisyo o mi barog gayud sa iyang pagka sumusunod ni Kristo. O mao kini hagit nato sab nga ang atong pagkabinunyagan, ang atong pagka sumusunod ni Kristo, kinahanglan ang pagsakit o pagsakripisyo. Kinahanglan gyud ta nga kay mao ning gisulti ni San Mateo ug gihang nasinati sa iyang kinabuhi nga adunay sakit, pagsulay o mga sakripisyo ang pagsunod ni Kristo. Apan ang konsuelo mao nga bisan sa atong mga kasakit o sakripisyo sa kinabuhi, siya magauban suma siyang saad na gimantala ni San Mateo. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan.